Tulo ka mga kalalakinan ang naaresto sa mga otoridad human sila nakuhaan og mga armas sa barangay Tungganon, Carmen, Cotabato kagahapon Marso 2, 2025. Sa impormasyon sa 40th Infantry Battalion, nadakpan ang mga armado human ang engkwentro tali sa duha ka armadong grupo sa lugar. Narespondihan kini sa mga pulis ug sundalo aron mapugngan nga modako pa ang kagubot nga makadamay og sibilyan. Ang tulo ka mga naaresto nakuhaan og usa ka M14 rifle, duha ka M16 rifle, duha ka bandolier nga adunay sulod nga mga magazine ug bala ug usa ka short handheld radio. Gidala dayon ang mga dinakpan sa istasyon sa pulis para sa investigasyon ug pagpangandam sa mga kasong ipasangat batok kanila. Wala pang nganli sa kapulisan ang mga nadakpan. Kahinumduman nga niadtong Pebrero 25, 2025, mipataliwala usab ang 40th IB sa kasamok sa usa ka barangay sa Matalam, Cotabato nga miresulta sa pagsurrender sa mga armas gikan sa mag-atbang nga grupo. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe